Guys, madjong adlaw natang tanan. Magputod mi dali sa mga saging at tindok kay grabe nang guwangan ani liki na gud siya. Arang namang guwanga. Grabe nang guwanga sa mga saging at tindok ko. Wow. Liki. Hala nang liki. Uy. Liki guys. Wow, uy. Makadaag baka ko na ni. Liki na Kabujag. Bedag bitaw ni, grabe nagtiagad sa. Ikusan man? Nalagi kaluha pa. Kaluha na Uy, kambal. Liki na guys Grabe nagtiagad oy. Nagtiagad sa mga tindok. Tindok pa imo guys. Okay. So yan na siya guys. Nikuan. Hala, may kambal pa. Uy, kambal nga saging. Nakakazo. Tiwasan naman. Pila ka kabuok sa. Duha ni kabuok sa. Kambal. Uy. Magkabino. Magusa na liki. Pila ka buka isang kuan. Bunga. May isa, duha, tulo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, po, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kabuok. 16 kabuok ag isahang bunga sa saging. 16 kabuok. Kambal. Kanang isa pa ano no? Dengagan na nato. Dengagan, lamiw na dengagan. Mabing na guys. Saging pa imo big puno ang karton basta magtanong na gasa tayo mani kuho na pa dito yung harvest kaya pa may daghan na bilin ang agni kamuti mga snack hanggang agtag kamuti guys ang natin ma-snack ang mga person hanggang agni kamuti guys Sabak ka rito. Ay ali diri sabak na diri sabak na diri ha? Guys, follow na mo sa amang ang Facebook kaya na may upload itong ay ali diri sabak na diri. Bawang hoy kan sa among ang tanong pagkikita para namin snack so dari sa probinsya guys pugihan lamang ka manan libre sa snack so gari ka probinsya kapuan ka masin pag nagload ng buta iha di ka mananong ito guys no so inhanglan nakadang probinsya nagabi nang naid akong space yung duta huto na yung iklahoy hindi ba mo ito sa pananong bugi dyan di dyan magbugbog maglumbog yung laro-laroy bugay-bugay di mananong mga tanay daganan guys magkugi arong na ay maani takot ito ba ito manok guys kara daghang manok guys to kara ito agi alini sa katong gipalitan kani uli man naginangkan to ana miso na sure goal na gato na nga nay piso hindi pa na putok kay nana kaya katong ang gipalit niya itlog pa man to ang taga-tagang snacken mo na yata nakagbintaha na rito probinsya makalibrita upang snack isno yan kamuti bulang huy mais na gulay kalibrita basta magkugilaman kadi no nice magkugilaman kani din panitan haran pangkisan na ba sabot man sa pangkisan guys ay kisan na ba Wala na sabot kay kamuti na ilang mata na. Raza. Mura rin mo mura. Tulong ka dito. Wapal ito, lukat ka. Ang harvest. Kita man sila mo rin sa kuhan guys, no? Sang adlaw, itong nangamuti ni. Puno naman ang sa kubag, wanang madama ng kamuti. Ako na po, balik niya pag nasa harvest. Narami guys, sa probinsya.
na syudad kay palitan man ng inyong mga kamuti. Dari amo, kamuti rami dahil sa amo ang tinanong. Guys, ang talaga gusto. Bati pa dir kay mag ay dali ano to. Ay dali dari. Isa to pa. Ay dali dari. Sabak ka diri. Ay dali dari. Sabak ka diri. Para kay takda ng Ilyas TV. Takda ng Ilyas TV, guys. Ay sabak na diri. Sabak na diri. Barang gazin. Di pa ka mag ay diri ta. Sabak na diri. Maut guys. Sige po kung upload sa mga Facebook kay sayang man gimonetize man ko ni Mita. Upload lang ko dito guys ang mga kalingawan nga videos ba. Mga ninagbo ra gud reels mga pilar ka seconds na tsambahan nga. Tsambahan man gitagaan og monetization ang kabahuon o kita. Useless naman nga po na ingana. Hindi ni mo ako ano. Ugod, sugdan ako ano. Pero panik. Uyo nyamin. Uyo. Uy, luto na guys. Huwag kamuti. Kalami. Kajoy, paningat ng tawag ni Reels. Uy, aralami ka jo guys. Luto na gazad. Bugnaw na. Aris pag haon. Ano haunon yan? Kaya arong kuan. Huunin natin ang ating kamuti. Kalami ka dyan guys, kamuti. Diba? Kamuti. Og bulanghoy. Snack na naman guys. Ikan may nagamag content dito sa kamutihan. Kung gusto mo matanaw guys, tawara sa mga Facebook. Manggi upload. Nagmazo na to guys, kaya nagbura ba? Tadan! Ano, gawing kamote! Mga nilami nga pagkadanga guys, nga ni ba? Nga ni ba po magdangag? Gadi man ang mga apakpakan, kaya rong napamiupakan ba? Hindi maluto. Hatong ko atong bulanghoy, hangila inog sulanan. Ang atong bulanghoy guys. Bulanghoy is real. Alam ni kayo deket-deket. Ha? Ligo ta? Naul maligog dagat. Yan na guys. Lami dyan kay nay ulami dyan ni ulapay kuan ba. Yan tayo na. Yan na guys, ang aming bulanghoy luto na siya. Mga ano ta pa din, dali na. Kuya, dali na mo ya. Ya. Dali. May na guys, may snack pa ninyo. May snack ta. May snack ta guys. Ano ganahan sa kamuti, bulanghoy. Bulanghoy o kamuti. Mga snack ta guys. Di anag amang kamuti. Luto na siya. Dali na mga alata. Dali na pa. Kuya, dali na mo. Isa sa mga. Dali mo. Harman tayo mong kuan pa. Kuan ganina. Sige naman. Guys. Mga snack ta. Dami kamuti o bulanghoy. Arang kalami kazo. Mo na amang tanem. Gikanis amang ang mga tanem. Lami ka dyan mananam ta kay makakaantag libre. No? Mga antanin jo. Kantaog. Bulanghoy o kamuti. Ganato nga ni guys. Kanang pagod-pagod bitaw. Kay humot. Humot siya na. Humutan ko. Pagod-pagod. Pagod-pagod. Desi sa akin mas ilaom. Dali na, Kim. Karang kalami ka doon yung kamutiha kay Amis. Mahumos lagi dan hilaw. Kayo. Ito ng palutuon ng mga kuanda na, mga pagkain. Kain? Manta, guys. Kalami. Yabe! Ha? Ano mo? Lumot man. Lagi. Lumot ang sunod. Angkat nila. Okay. Manta, kamuti. Pa, Mga kawak-wak. Kawak-wak, di pa? kawik-wik. Hindi, buhay na lang yan.
Ano may kawik-wik? Ah, katong ang isa. This one, yung kawakwak, kabuntaog siguro na eh. Di, Kalite. tawik-wik ko ka. Ha? Kalite? Ma, Hilo man mo ra mag ID at katong kawakwak ang to hiluhan no. Ah, tama kuha na to kuan. Ngod, ah tama kakuha na to. Ami agad. Hindi gabi eh. Hmm? Hindi gabi gimalupad. Wow. di, malupad niya ang balitag. Ma, ma, Bulang hoy. di, kawik-wik na, ma, kawik-wik. Ano na yan? Lamia. Lamia. Kaya lamia. Ano lami nga pagkaon dahil probinsya, na libre. Kasama na naman ta. Di, palinda ha. Malinda, yan ka na mamay. Sama ka dire. Sama ka dire. Ano yan? May dancer sa likod. Malikuan, kanang na ay... Ikaw, tingnan na yung bulang huda pa. Sama ka dire. Sama ka dire. So ito nga na yung bulang huda, humuk man. Mau kita oi. Waan, nga ko yung andan eh. Oh. Dapat kereg-kereg kuno guys ya. Dato lagi kan lamatis. Lamat ka sa matis, ang parisan ng kamuti, dapat bulang huy. Ya. Nganta. Ini apa? Bang, Nganta. mukbang na. Kereg-kereg. Kereg-kereg kuno. Ya. O pananghi po sa mga kuha guys, planggana kay mananggi pa tuan sa nugasan. Malaman may kadahon manughugas. Mampatuon sa planggana. Ha? Kereg-kereg. Kaya guys, kereg-kereg. Apa yang telecon? Kami kereg-kereg. Telecon dah. Kamu ke belah kereg-kereg. Lechon belly man eh. Natag ni Mates. Lamat Mates. Lechon belly. Managi parisan og kamuti. Lagyan zo di parisan na ba rin sa kamuti? Kami na parisan bulang hoy. Liam, hagbang ka diha. Ngaraop. Tungko. Tas mana magnilias ta? Hmm? Sutas mau magnilias ta? Manjas na on. Ano laman? Ano naman dyan na maka-content sa Facebook. Ikaw maka-content mo sa Facebook guys. Pepepin mo. Manta. Proga. Kalingawan ba? Gusto. Kereg-kereg. Na. Kamote. Pami. Kami ka dyan makakaon tas kuan guys. Tang hinagaan. Kakaon tas tang hinagaan ba? Kamote. Bilang hoy. Humba o ka nang ay kuan. Humba o na lechon belly. Yun. Dako man sinawong ng kamote guys. Dako sinawong. Mug. Pamugmug. Pamagmag ko na sinawong. May papagabril. Bata pa ka. Tiguang na ka. Paigit. Liya dahil na dahil. Naman pakpak. Nakuha na niya papak. Yummy? Yummy no? May lamig pa lang ka. Lamig na. Yummy. Lamig! Manta guys, ang mga kuya, papat ko gawas. Ini pagkas bukid. May tamagaw guys, huwag nata dahil bukid kaya anad sa bukid na yung mga chikiting. Basta na. Wala. Basta na. Dahil na. Kapan? Adobo. Adobo na. Iring-iring? Ayun. Tuloy, tuloy. Ay. Ako naman. Bata ako. Ay. Ang lako pa. Dito. Ako na Ang baka na Ako na Yeah. Thank you. Yeah guys, oy.